Alright mga kabarkada, what a blessed Thursday morning, December 18, 2025. Sa mga nag-birthday na karon, happy birthday, no? Happy birthday to you. Alright, this Thursday morning, ato pag-isgutan mga kabarkada, kaning itawag na to ba og forgiveness? Or shall I say kapasayloan? Or ang pagpasaylo mga kabarkada? Now, hapit na ma-end ang 2025 nga tuig mga kabarkada. And 2025 will never come back. Probably, di na mo balik ang 2025 nga tuig. And probably mga kabarkada, musod na pod ang 2026. No? So this morning, let me just gamay lang yun kapag pasabot nimo ug unsa ka mahinungdanon ug unsa ka importante ang paghatag og kapasayloan, no? Ang kapasayloan ngadto sa bang tawo nga nakasala nimo. Pinaka prior mga kabarkada is it's not about deserve nila nga pasayloon, and it's not about dili nila deserve nga pasayloon mo nang dili ka mo pasaylo magdumot kanila lifetime. It's not about that, but it's all about you and you alone. Para ra gyud nimo mga kabarkada ang paghatag nimo pasaylo ngadto sa ubang tao. Ngano man, basic lang mga kabarkada, basic lang gyud kayo. Kita manggod sa itong kinabuhi, basta naay tao nga nakasala nato, dako gina og probabilidad nga kusog kay ta mo kuan ba, kusog kay ta mo dumot. No, kusog kita kanang maglagot nga di kita kalimot sa iyang gibuhat sa atuang nga sakit kaayo, nag-insulto ta o gibinuangan ta. Pero come to think of it mga kabarkada, come to think of it lang. Paminaw mayo ha. Tanawa ra gyud ang kahigayunan. Basic kayo. Now, sa atong kinabuhi, very important jud kaayo ang kaning gitawag natong mga kabarkada ug pagpasaylo. Sa diri ko ngano man, dili man siya angay pasayloon kay dili man niya deserve makapasaylo. Well, ibutang ta lang nga dili niya deserve ang pasayloon. Pero ikaw, deserve ba nimo nga lifetime kang magdumot anang tawhana? Deserve ba nimo nga lifetime ka nga magbitbit aning agony nga gibuhat nga sala sa ubang tawo nga na nimo? Dili man tingali. But I believe that you deserve peace of mind and peace of heart mga kabarkada. Kay bisag kung saon nimo og kwenta kanang tawo nga nakasala nimo, kung para niya baliwala ra ang iyang sala, ikaw nga nakasabot ka nasakitan ka sa iyang sala, give way ka. You must give way. Kay ngano, para na sa imong kaugalingon, dili na para niya. You deserve peace of mind and peace of heart. Pasayloan na ang mga tao nga nakasala diha nimo, no? Ayaw pagbaton og kapag dumot, kaligot-got sa imong kasing-kasing kay mao ni siya babag sa grasya mga kabarkada. Sultihan gyud ikaw. Kanang imo ang pagdumot sa imong isig ka tawo nga di gyud ka mo pasaylo sa iyang nahimong asala sa imo. Bisan unsa nga sala, bisan unsa nga sala, madako og magamay nga sala, madelikado nga sala o delikado nga sala, basta nakasala nimo, pasayloan ang tawhana. Kay mao kang ano? Because you deserve peace of mind and peace of heart. Kamantay mo kanang wala kay ginahuna nga pagdumot sa imong isig ka tawo. Murag kuha na gid kayo, easy ra gid kayo ang muginhawa early in the morning. Apan nung magunahuna ka nga magdumot ka sa imong isig ka tawo nga di ka kalimot sa iyang gibuhat. Sultihan ikaw mga kabarkada. Lifetime nimo nang dala-dalaon. Unya, mo na hinungdan nga magkasakit-sakit pug ka kay ma-frustrated man ka. Kay gusto gid kang mubaws anang tawhana. Pero saan man nimo pagbaws mga kabarkada? Pasagdi ang labaw nga makagagahom ang mubaws sa iyang gibuhat nga sala diha nimo. Ikaw pasayloa siya sa imong kasing-kasing, pasayloa siya sa imong hunahuna. Kay dili magsugod mga kabarkada ang kalinaw sa tanan ug mao ni siya ang opening window sa mga grasya nga imuhang giampo dugay na. Because basically sa biblical speaking mga kabarkada, ang labaw nga makagagahom or shall I say nga atong Diyos nga gamahanan mga kabarkada, dili maminaw sa imong mga pag-ampo kung nagbaton kag inequity sa imong kasing-kasing. God sees the heart of an individual.
Bisag unsa pa nimo ka relihiyoso, bisag unsa pa nimo ka juston linuhod-luhod pag ayo di sa simbahan, bisag makumpleto pa nimo ang simbang gabi. Kung naa kay pagdumot sa imong isigataw, kung naa ka pa kay bitterness sa imong kasing-kasing, kanang imong pag-ampo nga dugan nimong giampo, dili ginaihatag sa labaw nga makakagahom. Tinuod na. Mas maayo nga pasayloon nimo ang imong isigataw nga nakasala nimo. Bahalang dili ka mo tagad niya, basta nakapasaylo na kaniya. Okay lang ni ka mo tagad niya, wala na problema. Basta importante imong kasing-kasing o imong utok nakapasaylo na niya 100% sa gibuhat diha nga sala diha nimo. Diha ang napita mga kabarkada, makabantay ka nga gaan ang imong feelings, gaan imong ginhawa every morning. Gaan jud kaayo mga kabarkada. No? Porting gaan na jud. Na kamo po diha nga nakasala po sa inyo ang isigkataw, ayaw po ninyo ikahakog ang pagpangayo pasaylo. Kaya nga no, deserve man po sa tao nga pangayuan nyo pasaylo kung kay bawgi ka mismo nga nakasala kaniya. No, kay di man pwede nga, abi kay okay ra niya nga, murag wala, dili na lang ka mangayo pasaylo. Garbo na po na imuha. Inom namin nga ang taong garbuso, ang taong taas o garbo, ang taong taas tanaw siyang kaugalingon, wa gyud grasya nga moabot sa iyaha. Ma 2026 pa man na, ma 2027, ma 2028, ma 2029, ma 2030 pa man nga tuig. Wa gyud kay grasya nga madawat mga kabarkada, hilabi na kung ang imong kasing-kasing puno sa garbo mga kabarkada nga ikaw ray maing laki ba. Pero kung ikaw na kay common sense, na kay gitawag conscience, pangayuig pasaylo imong gihimo nga kalapasan. Pangayog pasaylo. Yes, tinood, uwaw kaayo ang pagpangayog pasaylo. Uwaw kaayo ang pag-admit nga nasaypan ka. Uwaw kaayo mga kabarkada ang mahibaw-an sa kadaghanan nga, uy, saypan di ay ka. Pero, di baling mawawan ka sa pagpangayog pasaylo, at least you reconcile yourself sa imong gibuhat nga kalapasan. Kaysa umaabot ka panahon, dili mo nang ma-reconcile ang imong kasamtangan nga kasaypanan, basin sa umaabot ka panahon, mo bumirang na ang imong gibuhat nga kalapasan, nga wa nimo pangayuig pasaylo. Ana na siya mga kabarkada. Apan, kung ipangayuan na nimo pasaylo ang imong sala, unyang ipasaylo na kasi imuhang isigataw, nga nakasak ka. Kabantay ka ang kagaanon sa feelings, di baling mawawan ka nga naka-admit kag nakasala ka. Basta ang imong feelings ka human ka nakapangayog pasaylo, admitting that you commit a sin to that particular person. Gaan kayo sa paminaw mga kabarkada. Kada gining mo ginhawa ka nga gaan kayo. Kabantay mo ana. Apan kung imo nang kimkimon ang sala sa ubang tao nga gibuhatan kag sala sa iyaha, lifetime mo na dadon niya. Kada adlaw maghuot ang imong dughan, hilabi na kung mahinumdom ka sa kung giunsa kanya pagbinuang, giunsa kanya pagyaga-yaga, o giunsa kanya pagtrato. Hinumdumi gid pag-ayo mga kabarkada. Pero kung imo nang pasayloon ang tao, bisa pa man gani, wala na nga pasaylo para sa imong peace of mind, so tiyan ikaw, diha magsugod ang kaginhawaan matag adlaw. Kung ikaw pod balikon ako nga nakasala, kay bawo kang nakasala ka. No, kay bawo kang nakasala ka, kay bawo kang nakasayop kang gibuhat ngadto sa imong isig kataw. Nakaibaw na ang tanan nga nakasala ka. Pangayo ay pasaylo sa mga tawo nga hingtungdan. Di man pwede nga nakasala ka ni Pedro ato ka mga ipasaylo ni Juan, di man pwede. Dito ka nakasala ni Pedro ato ka mga ipasaylo ni Pedro. Kasabot mo? Di man pwede nga nakasala kong Pedro pero pwede ato ka mga ipasaylo ni Juan. Kalain na nagod. Unsa man na relay the message? Dili, dito ka ni Pedro nakasala at tong Pedro pangayog pasaylo. Para sa ugmadamlag, at least na ngayon nakagpasaylo niya. Naara niya kung pasayloon kaniyag sa dili. At least, nakapangayo na kaniya kinasing-kasing nga pasaylo. Para niya, kung dili siya muhatag og kapasayloan nimo, it's up to him or her nga ikaw nga nakasala niya. Pero admitting nga nakasala ka, admitting nga nasayop ka, it's a bravest thing nga imong buhaton sa imong kaugalingon mga kabarkada. Dili man na kaminusan sa imong kinabuhi kung muangkon kag sayop ka. Dili man na kamainos sa imong oxygen sa imong baga kung muangkon ka nga nakay sayop.
Although mo pamplag paspas imong kasing-kasing kay kulbaan gyud ka. Pero sultihan ta mo mga kabarkada, dili gyud na ika-minus sa imong edad, dili gyud na ika-minus sa imong kinabuhi, dili gyud na ika-minus sa imong income kada adlaw, dili gyud na ika-minus sa grasya nga madawat nimo, dili gyud na ika-minus sa imong mga kaila, dili gyud na ika-minus sa imong mga friends of friends, dili gyud na ika-minus sa imong mga followers sa social media kung mo admit ka nga saipan ka. Sultihan na gid ikaw, dili na ika-minus oy. Yeah. Dili na ika-minus. In fact, makadugang pa nagrespeto nga do sa bangtang nga, uy, ganahan lagi ko niya kay ni-admit lagi siya nga sayop siya. Ano? Pero, ang pagpagkasayop, kung magbalik-balik lang, kung balik-balik ko nimo, same thing as wala ka na ngayong pasaylo. You are just trying to manipulate someone else. Pagpagkasayop gani, nangayon na kagpasaylo anang sayupa, anang kalapasan nimo, sigurado nga dili na mabuhat sa makausap ang higayon. Kaya ngano kay mo pa nang balikon sa kaya nga nga sayop, may sakit ka na. Kung sa sakit, manipulation. Kaya nagdaho man ka nga lisensya na lang ang sorry para balik-balik ko nimo ang susamang kalapasan. So basic lang mga kabarkada, huna-huna lang yun pagayo. Pasayloa ang mga tao nga nakasala nimo, unya hatagi og kalinaw imong una-una kasing-kasing, unya kung nakasala man gani kasi mo isig ka tao, pangayo pasaylo ang tawhanan nga nakasala ka. Mas lami maglakaw-lakaw bisag asa mga kabarkada nga wala kay tao nga giagrabyado. Kana di ka magiging ba magpanglingi ba, uy kuyawan atong tawa na sad ako basig mo bawas na ko ba? Di ba? Hamugaway kay mong pangunahuna, hamugaway kay mong kasing-kasing bisag asa ka mo ato, bisag unsay mong pangandoy sa kinabuhi, knowing nga nakapangay kag pasaylo sa imong isig ka tawo, and knowing nga gipasaylo ka, and knowing nga nagahatag po kag kapasayloan sa mga tawo nga nakasala pud nimo. Reminders mga kabarkada, ni ining kalibutan na physical world, walay tawo nga perpekto. Dili ikaw, dili ako, walay usa nga perpekto, walay usa nga matarong natong tanan. Kita ang tanan natin mga tagsa-tagsa nga tinaguan nga mga kalapasan sa atong labaw nga makagagahom. I'm not a priest, I'm not a pastor, I am not a preacher, pero just let me remind you nga deserve nimo nga magkabatunog kalinaw sa kasing-kasing, kalinaw sa pangunahuna, unya kung nakasala man gani ka, deserve pud sa tao nga makadawat sa kapasayloan gikan nimo. Ano mangay kag pasaylo kay nakasala kaniya ba? Deserve po nila. So that inigtipas aning 2025, iligsod sa 2026, luag na ang imong ginhawaan. Luag na imong pangunahuna, unya luag na ang imong kasing-kasing nga mo-welcome na sa mga bagong butang nga grasya sa 2026. Ana lang, pasaylo ang imong isig ka tawo nga nakasala nimo, unya kung nakasala man gani ka, pangayag pasaylo sa imong tawo nga nakasaka dito nila. Ana ra mga kabarkada, and that is the golden rule of life. Kaya kung unsa ang imong sukdanan diri sa yuta, giunsa nimo pagpasaylo ang imong isig ka tawo, or giunsa nimo pagdumot ang imong isig ka tawo, mao pod na ang sukdanan inig-adto sa langit mga kabarkada. Nga Juan Patilawa, nakasala gini si kuan nimo si Pedro. Bitaw, langit nung hari nakasana ko pero di ko pasaylo niya, ako gid siyang gidumtan. Mao ba? So kung mao na magkasala, di pod ka pasayloon ako. Dumtan pud ikaw, naaingon ana. Di man igina pag-ayo mga kabarkada. Dalaygon ang Diyos kanunay, and to God be all the glory. Share this video kung imo nasabtan ug na-bless ka sa kuwang sharing this morning. Padayon sa programa nga Morning Rush. Salamat mga kabarkada, Sergeant Rico here, may buntag.